Mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang panahon sa misa karon. Kining panahon, usa ka panahon pinaka-importante sa atong kinabuhi. Tungon kay mao kining ang panahon sa pagsimba sa Dios sa atong Amahan, ang mabubuhat sa langit ug sa yuta. Unsa man mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang misahe gikan sa Ebanghelyo karon. Unsa man ang misahe sa pulong sa Dios, ang pulong sa kinabuhi. Unsa man ang misahe mga igsuon ko diyan ni Kristo, gikan sa atong Ginoo, atong Amahan sa langit. Ang misahe gikan sa Dios atong Amahan mao ni: kitang tanan mga igsuon ko diyan ni Kristo, usahay murag mga bini, pero usahay murag ang yuta. Pero sa Ebanghelyo, ang bini mao ang pulong sa Dios. Ug matag usa ka nato dinhi yuta. Karon ako isip tao, ikaw igsuon sa akong atubangan, isip tao. Kung yuta ako, unsa man ang mo yuta? Ang mahayong ayuta o dili maayo? Mao mga igsuon ko diyan ni Kristo. Klaro ang mensahe sa Ebanghelyo karon. Ang pulong sa Dios murag usa ka bini. Karon akong kasing-kasing, akong kinabuhi, akong personalidad, isip usa ka maayong ayuta o dili maayo. Kung maayo ako, salamat sa Dios. Kay mao ni ang resulta sa grasya sa Dios sa akong kinabuhi. Kung dili maayo ako, ang problema dili gikan sa Dios, kundi sa akong kaugalingon nga kasing-kasing una-una. Anak sa Dios ako, ikaw usab, kita tanan. Ang tao ang gimayo sa Ginoo. Ang grasya sa Dios naa sa kinabuhi sa tanan tao. Ang Espiritu sa Dios naa sa kinabuhi sa tanan. Pero ngano man ako, murag usa ka kayuta, pero dili maayo ako. Pero karon, dili murag ang panahon sa judgment, dili mga igsuon ko diyan ni Kristo. Kay aniya kita, dili sa court at tubangan sa judge o sa attorney, dili at tubangan sa Dios nang karon. Ang Dios sa gugma, ang Dios sa kaluoy, ang Dios sa maluluyon. Magampo sa Dios ang maluluyon nga Amahan. Kay ang iyang gusto, ang iyang plano, mao ang kaluwasan sa tanan tao. Kay ang bini, ang pulong sa Dios, mga igsuon ko diyan ni Kristo, mao ang kaon sa atong espiritu, sa atong kalag. Pero murag dakan panahon, akong kalag, isip tao, akong espiritu, isip tao, gigutom siya. Tungon kay kulang kaon o ang kaon sa akong espiritu o akong kalag, mao ang pulong sa Dios. Pero ang buhing pulong sa Dios, mao si Jesus. O akong kasing-kasing, isip tao, mao ang balay sa atong Ginoo si Jesus. Ang templo sa Espiritu sa Dios. Pero sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi igsuon, asa man si Jesus, asa man siya. Siya ang buhing pulong sa Ginoo. Sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, asa man siya. Sulod o sa gawas. Imong kasing-kasing, akong kasing-kasing, murag usa ka yuta, usa ka maayo nga yuta o dili maayo. Akong kasing-kasing, imong kasing-kasing, murag usa ka bato. Ngano man, siguro tungod sa mga problema sa kinabuhi. Pero sa kinabuhi sa tanan tao, saan pa kinabuhi sa atong Ginoo Jesucristo, dakan problema. Mga kalisod sa kinabuhi dakan. Pero mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang kalinaw,
ang kalinaw na kausap gikan sa Dios. Murag tungon sa mga problema sa akong kinabuhi, ang akong relasyon uban sa Ginoo murag mawala. Dili. Ang solusyon sa mga problema sa akong kinabuhi nagikan sa Dios. Uga kung akong kasing-kasing puno sa tanan kabalaka sa kinabuhi, walay lugar para sa akong Ginoo si Jesus. Mao jud ang problema. Ang gusto sa Ginoo, ang iyang gusto, mao nga siya buyo sulod sa akong kasing-kasing. Pero ako, murag, kusog na akong kabalaka ug tungod niini walay lugar sa akong sulod sa akong kasing-kasing para sa akong Ginoo. Pero karon ang mensahe sa Ebanghelyo usa ka reminder. Ang problema, mga problema sa kinabuhi naa kanunay. Lisod mga igsuon ko diyan ni Kirso ang kinabuhi sa tao dinhi sa yuta. Lisod yun. Pero ang solusyon sa tanan problema sa kinabuhi nagikan sa Ginoo. Kung akong kasing-kasing, kung imong kasing-kasing, puno, dili sa presensya sa Diyos, kung dili sa problema sa kinabuhi lang, mahudyot. Mag-ampo sa Ginoo. Mag-ampo sa Diyos sa itong amahan. Uban sa kasing-kasing puno sa pagtuo. Nga tungod sa atong pagtuo, ang paglaom, sulod sa atong kasing-kasing. Along ang Diyos sa itong amahan. Sa iyang kaugalingon nga panahon, patubag ang atong makahampo. Kay kabalo siya, sa may tabo sa kinabuhi sa tanan. Kay Diyos siya. Ang Diyos manlangin ka natong tanan.